Mga kapuso, atong sayron ang sekreto sa lamiang bulalo sa bulaluhan sa Dabawenyang si Christine Abrazaldo. Ma'am Christine, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na ka, ma'am? Maayong buntag, ganinong tanan. Okay lang ko. Alright, ma'am, paunsa ka nagsugod sa imong pagkahilig sa pagluto og bulalo? Sa gamay pa ko, sir, hilig ko maguban-uban sa akong amahan nga magluto. Kung asa tong nay piyesta, nay kasalan, especially jud kanang mga pistahan kanang mga dunggo-dunggo sa moang baryo sa probinsya. Nasanay nami nga every pista na kuan. Naagyo na siya ihaw gyud na sa karabaw o baka ang among ginakuan. Bulalo gyud ang among kuan, mga putahe. Nahilig na ko siya magluto og bulalo kay nangita kog idea kung unsa jud ang sakto sa akong business nga kuan na akong outlet ang akong baligya sa palengke. Gusto yun na ko siya, hilig yun na ko siya magluto og bulalo. So paunsa ka, ma'am, nagsugod sa imong business sa bulalo ug asa rapit imong pwesto sa imong pinakauna nga bulaluan? Nagsugod ko, sir, sa May City Jail sa MAA. Nagbulaluan ko at the front of home, children's of home sa sir, sa City Jail ng Bahay Ampunan. Since 2008, nagbulaluan ko. Tapos, kusog siya. Tapos, transfer ko sa Santo Niño Village, MAA, bulaluan gyapon. Tapos, nag-stop ko. Hinay man ang sa market, kaya nag-livestock na lang ko, nag-livestock na lang ko business. Pero mao gyapon, karabaw baka gyapon ang akong negosyo. May tarong kay nakuan man sa COVID. Anong naka-idea ko nga magbulaluan ko otro balik. Man karon, sir, kay ang mga kababayan, kababata, mga kuan, gusto man jud nila ang akong timpla. Wala ko kabalong anong gusto nila ang akong timpla. So unsa gid, ma'am, ang imong sekreto sa lamiang bulalo? Simple lang man ang akong kuan, sir. Simple lang man akong sekreto sa akong kuan. Love lang yun ako siya magluto. Siyempre, especially ang lamas, alam mo yun ng mais, pichay, mga inana, sir. Ma'am, kinsa bang sagad nimo nga mga customer diha? Sir, dagan, sir. Especially ang akong mga friendship, ako mga kababata, daghan, sir, mga kinan, mga gina lang, magbalik-balik kay nga lamig gyud siya, ma'am. Thank you. Ana na lang akong madunggan nga mga appreciation, sir, para nag-effort ko nga lamion gyud nako. Tagpila, ma'am, ang isa ka order sa imuhang bulalo? Barato lang siya, sir. Pangmasa lang siya. Napoy 80 good for one person or 120 for good. Pwede na tulo ang makakaon. So okay ra kay ang presyo, ma'am, no? Abot kaya ra gyud ay mong gidugok po na imuhang bulaluan din, ha. Ma'am, paunsa nakatabang imuhang negosyong bulaluan sa inyong pamilya? Grabe, sir. Karon labi na yun sa COVID karon, sir. Grabe yun nakatabang sa kuha. Hugno yun ra ba yun tungod sa COVID. Pero karon pati kaluyan, sir, makabangon ko ali nga sistema sa pagsugod na ko diri sa Bulton bulaluan. Ay daghan yun nag-appreciate nga mao ni siya, ma'am, lamig yun ang lasa, hope na kuan. Basta nila magbalik-balik daw sila. Basta kanang orasa nga naa sila, na jud koy nilang-an nga bulalo. Og karon higayon na, mga kapuso, ipakita ka nato ni Ma'am Christine ang iyang pamaagi sa pagluto sa lamiang bulalo. Hello mga kapuso, magluto karon sa akong paboritong bulalo. Ilonggo type, ilonggo dyan. Una na po pagbukal ko og tubig, pagbukal sa tubig, ilunod ako ang paborito na kong maro. Beef maro. Una na. Bago na ko siya taklukan, palambot, ilunod na ko yung mga sangkap. Pagbukal, akong ibutang ang akong mga sangkap. Sa mais, bumbay, luya, tanglad,
paminta, asin, o pichay. Ang pinakalas na itong pichay, pakulon siya 1 to 3 hours. Ananay lang siya pagkuhan. Wala ko nagagamit og pressure cooker. Kahoy lang din siya. Oo, naning bulalo sa Colton. Daghang salamat ka puso. Wow, lamin adjud kaayo ihigop karon og sabaw mga kapuso. Bitaw, daghan kayong salamat Ma'am Christine sa imong oras ug higayon nagihatag sa At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.